Lagi upo. Paingon sa bugdang guys, sa mga ligo may sapa. Mga ligo may sapa guys. Ah, sila Yayang Rape. Uli man. Buang. Uli man. Dalagang Pilipina. Sana to ba? So, alini. Nara guys, dalagang Pilipina. Ako sa lubi guys, anayon ra ha. Anayon ra guys. Anaon ra. Anaon ra siya guys ha, pagbunot. Bantayan lang guys, ibasig. Inigdusok nimo guys. Lapos. Lapos sa ilalong. To break your heart, 'cause no one knows what I know, what I know. I know what she has to hide. She will cut you deep inside. You should turn it on, 'cause you don't know what's behind those blue eyes. Ay, nasakay na mo. Ngani oras sa pagkagod guys ha. Ang kanin siyang lubi. I will teach you how to kagod the coconut. So, let's start guys. Put the coconut into the hand and put there. Yan. Like that guys. The result is very biri sa ti. Ugat na ito guys. Kung sa maraping nga wala naman ikuan. Ngayon na siya pagkagod guys. Ana, careful jud guys kay imong hand. Makuan jud makagod apil. Masuy-suy niya guys. Ana na siya guys. Dara guys ha, ingana guys. Oh, ingana na siya guys pagkagod guys. Nya. Ano na siya guys ha. Sa mo nakagod eh. Isa pa. Dagan lagi da. Isang Anaon. Ngana na siya guys pagkagod. Dara guys. Ngani na siya pagkagod guys ha. Nya. Kani guys, amo siyang igata. Igata ni namo siya guys. Nanilutoon nga sudan among gataan. Nya mga ligo man mi sa sapa karon guys. Mao na siya guys. Paano na sa sapa guys, mga ligo mi. Bawal man lasik diri guys, daw manimpuak dapita. Bawal manimpuak. Bawal manimpuak, bawal man lasik. Singko Miloy si GR. guys, bugat yung dala guys. Bugat kurong dala guys, basig itlog ang nagbugat. La nagtingog na ang kuan yang oh. Tubig. Tabi apo. Tabi apo. Diyan mi sa ung-ung sa sapa guys. Unsay mo sakay sa gaud? Guys, ahak na mo sakay sa gaud. Okay ra ni nga agianan Ji kaysa ko ano, mambilisan no. Kaniya daw ko na ila ikaw. Ay, mambilisan. Ha? Tuktok ito rito. Kaya ang sa mambilisan kay kuan man. Kana ang kuan man sa mambilisan.
Bakilid man. Tabi apo. Tabi apo. Inganin siya guys. Kailangan guys, magpanabi apo ka guys. Kay, alam naman natin dito sa mundo, hindi lang tayo ang nakatira. Marami ding nakatira dito sa ating mundo guys. Oh. Mga ko. Bako, ano ko ano? Abi na ko galang. Unsa to ah? Sapa na ba yan niya? Tabi apo. Dara guys. Ayan guys. Uy, pagdali mo ba? Surang dia. Kay kabantay mo katong baksan bitaw dito sa ilahan ni Maling. Gikan bitog sapa kuno. Dara guys, ang agiana namo guys. Pang daanan namin guys. Ayan guys, simple lang ang maghanap ng bulaklak. Ito pa guys. Nakutunsan ka. Ayan. Ayan guys, ang mahal-mahal ng bulaklak na ito guys. Patunsan. Yan, simple lang ang buhay guys, maghanap ng bulaklak. Ayan guys. Ayan. Diyos ko, may bulaklak na ako guys. Derang tubig guys, sapa. Ayan. Ayan guys. Lala bang. Sila di sa tira. Kena si gerak. Buka jatuh kalau mana? Wala maginawa na po. Sakto gina sa kalumnik bago na ah. Ha? Sakto gina sa kalumnik. Dira guys. Maglungag ni guys. Kuya ba? Sakto na sa sabaw. Kaya puro kawayan ko sulog karon. Dua ko sulog wala. Undang ra ko silyo. Ha? Undang ra ko silyo. Kapan ya ati paano mapuli dito kay maron. Panit ko sa bulanghoy guys kay para panit ko naman ito. Oh, mata ko. Dira guys. Dira guys. Maglangoy na ko guys. Turo. Ayan, maglinis ako ng mga bulanghoy guys.
Guys, ang saya-saya magdagat! Ay, ang saya-saya! Ate na to sa pensiyo. Ha? Ang sarap ng tubig dito sa ano, guys. Dito sa may sapa. Sapa ito sa Bugdang, guys. Galing ito sa Mambilisan. Ayan, guys, tapos na ako mahugas. Naluto na lagi. Dira guys, bago ni abot guys. Wasabi. Dali na to sa bawan ng ulang hoy. Dali ra ah. Di na lang ni nato pa nang di. Uy, di na nato ni kuskuson di ang dukot. Ay na. Diretso na ni Aa. Dali mo daw. Mga membro ni sila gurot. Sila gurot. Sabi na ho. Di ara 5. Ana. Sabi ako. Seryo? Ano ito ako? Si Marimar. Saan mo? Si Ali ba? Alisa ba ka na ho? Uy, Alisa? Akba? Alisa ba na ko? Seryo! Nasaan ka? Andito na ako sa sapa! Hintayin mo ako, Marimar! Seryo! Nasaan ka, Seryo? Tulungan mo ako! Seryo! Salamat talaga, Seryo! Thank you so much! Andito lang ako, Marimar. Taud-taud ko. Seryo! Nasaan ka, Seryo? Tulungan mo ako! Seryo! magpatindog sa. Liko pa ganito. Sana yan. Salamat talaga, Seryo. Thank you so much. Guys, kain muna kami ng butong, guys. Parang kaita sa sundang, guys. Guys, uhaw kayo. Dato yung rapid. Tira guys, oh. Igutom na mi guys, o kami kalakaluto. Gutom na kayo. Huwag kami kaluto guys, gigutom nami. Dito guys, butong. Dulitan yun. Wala na, badzi na. Wala, badzi. Yan ka. Larang din sa pa. Gusto ka agad. Ay, nay. Okay. Salaan. Ganyan na siya guys. Salaon. Ana. Ana na siya guys. Sala.
Usa. Ingana na siya pagsala, guys. So, Salahan. Pagsunod. malag. Tin? Lahog. Luto na nakin? Guys. Ah, Dara guys. Dara ka kuan. Laom? Ya, nakita to pag-ambak ni mo ya. Laom? Lah, Hindi na makuha na nasa buto. Uy. lagi uko. Unsa man ka uy? May gani kay wanak wa ng ulo. Naigo ang ulo no. Lah. Nagdugo. yan, lipat lagi mo. Langoy na. Oh, sapod. Lipat.